Arlene. Ginaingon, pasagdi ang mga tao nga dako kasuya nimo, kay mga tao kana nga way ikabuga parehas nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay sos, tuo man mo anang Arlene, oy, pailad baya mo. Naunsan sa kadiha, Sipin? Ay, wa manoy. Siwa, naklaro ba na ako ang sa akong anak nga imong dimensyon? Wala no, nga na day noy. Imong anak na day ginganlag Arlene noy. Kana ra bang ba ni mo Sipin, no? Tahiun to gina. Ay da, ayog tubayin ng mga klase sa tao nga ingon anak pa. Uy, mas stress lang ka. Makasakas dugo eh. Suya man gud na siya nako pa. Kay di man siya mo tuo nga magsigi og padana ko og kwartang akong afam. Pare-ara ko ng imong afam, Arlene. Aron makita gid sila og makaingon sila nga tinuod ang imong gisulti. Di lang ta magdali pa, uy. Moabot ra lagi na. Arlene, sugtan ako. Daya ni mo Piolo, friends lang ta, uy. Mas ganahan man ko nga. Mas labaw pa ta sa friends. Naalagi ko'y afam. Gani ko mo tuo eh. Aw, sige. Unya na lang tuo kung makakita na kaniya, ha? Yung ko kumidya di agwan. Di mo ko kumidyanti, uy, Piolo. Oh. Kasi hagin o pirming Arlene si Pinoy. Ha? Nga no good laro? Oo, sa nga nugod lauro ng tanaw. Gipamisitahan pod siya ni Piolo gabi eh. Ha? Kinsay ingon? Ako! Kita ka. Nakita ka eh. Pila na ko na kabisis ng musigin ako silang kitaan nga mga to silang Arlene. Pabida. Nabagi Piolo nga dugay kay mauli. Hangul yung lalaki ni Arlinda. May kay nagkasugat ta? Oh, nganong suko ka magtuno si Pin? May afam naman ka. Nganong ilugon pa man na ni mo si Piolo? Ha? Ngano di ay? Ako lang si Piolo. Aw, ikaw di tagiya ni Piolo? Hala, wa ko na-inform lagi. Hiram da Arlene, oy. Mawagid ka da. Imuhon na lang gid ang tanan ako da. Hinay-hinay pod ipin, uy. Hinay-hinay ha. Wa mo ko'y kiangkon nga imo. Si Piolo di ay. Si Piolo, taro nga namisita na ako. Lain po kag ako siyang awayon o papaulion. Hilom di ay. Mugawas ka ang imo pagka-hamburger. Unsay hamburger? Hambugera! Ako? Hamburger? Ay kung pagkataw agad si Pin. Sige baya kong paubos ha. Kanang hambugera nga imong giingon, manghambog daon sa iyang na-achieve. Bisag way lang utana niya, iya gyud ang ipanapi. Iyang isugilo ni bisan kinsa. Wa mo gud ako himo agad, di ba si Pin? Basin bayag, dili na ako ang imong gipasabot. Basig ikaw na si Pin. Back to you guys. Bugno batalin. Ay lang ang bugno eh. Hadlok ba lagi ka? Wa ba siguro matawang ako gikahadlokan si Pin? Hilas. Dali, hamag. Hamag dayon Arlene. Gisuklan pati mo si Pin? Tagdam gito ba? Na, dili ko ng away, uy, di ko ng bugno. Alang na sa mga tao nga way mga batasan o way uwaw. Ako imong gipasabot. Hala. Nagabati ka? Nagkabati ka ayo. Isog lang gid ka no. Basta wa ang imong kontra. Time para gud si Pil. Kisa may akong kontra nga wa man. Ako di ay. Wa mo ko makikontra ni mo si Pin. Murag ikaw ra may init gud kay nako. Hilo mo ay. Di amo ginispiolo oh. May ning makadungog siya nga wa na ko iluga siya gikan nimo. Oh. Tempa. Nganong ilogon man ko ni mo Arlene? Nga dili man mi uyab ni si Pin. Oh. Mag-uyab din ako siya. Oh. Nga wa mong kumanguyab niya. Ano na? Ikaw may akong gipanguyaban. Ano na? Yolo. Naluoy pa akong si Pin, Lauro. Tagam siya.
Nagikan na yun ba mismo ni Piolo nga wa siya panguyabi ni. Porbida. Ano sa man? Ikaw Arlene ba? Suktal na si Piolo eh. Unya Dito? lagi. Unsaon ako akong afam nga magsigig padaan akong kwarta. Oo mo sa no? Bahay kay niya ka na anak. O pa, nganong guol ka man kikdagway? Nanawag kanina si auntie ni mo nga silingan sa imong afam. Maton niya, nasunog ang bahay sa imong afam ug Ug unsa pa? naapil pa kasunog sa bahay ang imong afam. Oh, So, wa na'y kwarta si Arlene? Anong ako may mong pangutanon ha, si Pin? Piolo, manguyap na kit ka na ko kay wa na may sapi si Arlene. Wa ko nag-apas og sapi si Pin. May namahibaw ka? Nahigugma kong tinuuray kang Arlene. salamat ha, Piolo, kun mauna. Wamang ko, nag-uol ko, kawanay magpadana ako. Nag-uol ko kay naapil pagkasunog ang akong afam. Buutan ba yan to? Ay, nang paghilak. Pahilak ka lang ko, aron. Muluag ang kahot sa kundugan, Piolo. Sige, hilak mo mayo. Pagawas ang tinanay mong mga luha. Sandig sa kong dugan, ha, Arlene? Piolo. Piolo. Paya si Arlene. Simple ra gyud ang pagkaikat. Hilak-hilak pa nga may pauraray sa dughan ni Piolo. Leche baya uy. Boda! Gaya ni mong nahuman og hilak, good Arlene. Ilom na. Ilom na. Imo kong kilips to lips. Sagdi lang ko, ha? Piolo. Piolo. Bahala ko pa ko ni mo sukta. Bakas lang di ka, Arlene. Piolo. Piolo. I love you. I love you too, Piolo. Piolo. Arlene, no? Upaha. Asa ka gwapa? Yoy, na sila tubangan ni Padre Josué Knurday. Kuyawan ko sila, Pi. Kuya, ano siya buhato ni Pipin? Ihunong ang kasal! Kuyawa, ha? Kuyawa. Nabuha ka si Pin, nabuha ka. Pero nagawa ni mo. Inday, dool diri day. Ikaw tong misinggit nga, misulti nga ihunong ang kasal. Dool diri, Inday. Dool diri. Sorry, Father. Ang tinuod. Na-scam lang mo na ako. Uy. Unsa man ni binuanga oy si Pin? Unsa ning binuanga si Pin? Si Pin abi ko mo nagkasabot na mo. Ay, sus, uy. Kamuging duha, uy. Matod ko, na-scam mo sa akong pagsinggit. Drama na to ako, ha, uy. Papansin lang, good. Unsaon, kay SP man ko, good. Sorry. Peace.
nagsurat big pinakalit sa pagsinggit ni Sipin nga ihunong ang kasal, na-scam kuno mi. Mga katubang kasama ang kaagi ni Arlen dinining tulmanon. What's the style? Naskam style. Kinimaw sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.